Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Balik na po tag-upload mga listeners sa atong makalingaw kaayo nga drama. Karon ato'y upload atong Palamay Drama Compilation Part 81. Tawag hapon mga listeners no. Magbasa gyapon ta sa atong mga comment katong last nga gi-upload nato. Atong basahon dito para hindi nato dugayon. First comment si Ma'am Liquins. Kanais baya o ikaduhan yang comment laay pa sa nangamatay dol kung wa kay upload. Salamat kay kanimo ma'am no. Nanjud ka pirmi ga paminaw sa atong drama o salamat kay sa imuha nga nanjud ka pirmi ga suporta o ganahan kay ko sa imo ma'am naadjud ka pirmi. Si Oscar Abayadog, salamat sa pagpaspas nga upload idol ug nagkagrabe nga makalingaw kaayo idol. Salamat pud kanimo Oscar Abayadog no, naapod ka pirmi paminaw sa atong drama, daghan jud kay salamat. Bago natong komentor si Hanuela, pagbasa ni Hanuela Januela. Ayang comment silent listener idol, salamat sa imong mga upload idol, makalingaw jud ning drama, maalaan jud ta aning buang sa akong amo from Saudi Arabia. Salamat kanimo no, Hanuela. Daghang kay salamat o welcome sa atong Palamay Drama. O amping-amping dia ma'am sa Saudi no. Ug si Lina Buna. Kini lingaw kaayo. Salamat pud kanimo Lina Buna no sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Si Amanda Torres, salamat sa pag-upload idol. Naana pud ko kalingawan ani. Salamat pud kanimo Amanda Torres sa imong pagsunod paminaw sa atong dramas. Si Rumi Boy, haha, lingawa kayo dol, ay super jud, sige lang mig pangatawa diri. Salamat pud kanimo Rumi Boy no. Ug sa pagwala po pag-skip nimo Rumi Boy no, daghan jud salamat Rumi Boy no. Ulat-ulata lang ang t-shirt Rumi Boy no. Ako nang tong gipadala sa imo, ulat-ulata lang. Daghan kay salamat kanimo no Rumi Boy. Si Ma'am Marisa Hilwa, makalingaw jud paminawon idol, bisan single ma'am ko pero makatawa jud ko. Nabuhi jud akong gugma nga patay na. Salamat pud kanimo Ma'am Marisa Hilwa no. Mas maayo ma'am nga mibalik ang imong nabuhi ang gugma nimo nga patay na. Okay ra na ma'am. Mas maayo jud ma'am nga ma-inlove ta no. Dili jud ka ma'am nga ma-inlove pag-usab no. Pilian lang kanang laki nga tinud-anay jud sa imo no. O amping-amping dia ma'am sa imong trabaho dia no. Daghang kasalamat sa imong pagsulod sa atong drama. Salamat jud kaayo. Si Suset Palmiros, salamat idol, lingaw kaayo mi. Daghan pud kay salamat no Suset Palmiros sa imong pirmi jud pagsunod sa atong drama ug naapil jud ka sa atong pag-vlog. Daghan pud salamat. Si Virna Siroy, lingawa na kaayo nga drama idol, sige ra jud mi katawa. Daghan pud salamat kanimo Virna Siroy no. Na pirmi pud ka sunod jud sa atong drama. Salamat jud kayo. Si Karen Baroy, pastilan kaayo ni nga drama idol, katawanan naman hinuon kaayo, nalingaw na kaayo mi sige lang mi pangatawa. Salamat kanimo Karen Baroy no. Naadjud ka pirmi pud sunod sa atong drama. Ug si Vilma Amor, hi sir, nice kayo ang mga drama, maka-inlove na kayo, lami na kayo paminahon, maka-inlove na og samot. Daghan jud kay salamat pud no Vilma Amor sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Kini jud atong drama makalingaw jud no tinuod no o makawala sa atong mga problema. Ug salamat jud kay kanimo Vilma Amor no sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Si Music Lover Mix, maka-addict man ni imong drama dol oy, dili jud kumpleto kung adlaw kung di makapaminaw aning drama ha. Salamat kanimo pud no Music Lover Mix na naatod ka pirmi gasunod sa atong drama. Daghan jud kay salamat. Si Judith Sakia, nice drama sir, makatawa jud ta. Salamat kaayo sa inyo upload drama. Daghan pud ka salamat kanimo Judith Sakia no na naa ka pirmi gasunod sa atong drama ug sa imong pag-comment. Daghan jud kay salamat. Si Nina Castro, nice drama sir. Salamat jud kanimo pud no Nina Castro. Daghan jud kay salamat. Si Paul J. Manito, salamat sa bag-o na sad nga upload idol. Malingaw jud ko bisan ako lang isa diri idol sa trabaho pa sa taon ko sa babae nga gipanguyaban ako unta idol iya kong sugton. Mao ni ang message ni Paul J. Manito no. Og shout out sa imong gipanguyaban diha no Paul J. Dapat imo ning butangan og ngalan sa imong gipanguyaban no.
Kaya ato i-shout out no. Shout out sa ang pangyaban ni Paul J. Manito no. Ug amping-amping da sa imong trabaho, Paul G. Manito. Daghang kasalamat sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Si Nilda Yikik, Dingawa drama dol, nagkanindot na pag-ayo dol. Daghan kayo salamat dol sa pag-upload, dingaw kayo mi. Daghan pud kasalamat kanimo Nilda Yikik no sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Ug pag-comment salamat pud. Jujo buna, salamat na pud idol, nalingaw na pud mig kinatawa. Daghan pud kasalamat pud kanimo no. Jujo buna, najud na pud ka. Pirmi ka paminaw sa atong mga drama nga kalingaw jud kayo no. Mirna Urban, hi sir, thank you so much. Pani kaayo. Nalingaw jud kayo si Mirna Urbano. Daghan pud salamat kanimo Mirna Urbano sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Daghan kay salamat. Arlene Berlin, thanks idol sa pag-upload, nice kayo. Daghan pud salamat kanimo no Arlene Berlin sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Daghan jud kay salamat. Si Balbina Tapalis, sir, shout out naman dyan. Mauni akong lingaw diri sa Kuwait, sir. Shout out kanimo no Balbina Tapalis. Ug amping-amping diha sa Kuwait no. O amping-amping diha sa imong trabaho. Kaduha niyang comment, si samtang nagtrabaho ko, sir, maura ni akong lingaw makawala sa kakapoy. Salamat kay sir sa imong gipang-upload. Daghan ko salamat kanimo no Balbina Tapalis. Amping-amping diha sa imong trabaho diha sa Kuwait. Ug salamat kay sa imong pag-comment no. Naot nga nalingaw ka sa atong mga drama, daghang kay salamat jud. Si Brian Ortigal, nindot kayo idol, salamat kaayo sa upload. Daghan pud kay salamat kanimo no Brian Ortigal sa imong pirmi pagsunod sa atong drama, salamat kaayo. Si Alfie Lucina, lingaw na sad og pangatawa among silingan ay Lord, salamat sa pag-upload. No, pirmi na ni ka-comment si Alfie Lucina no. Daghang kasalamat kanimo Alfie Lucina no sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Salamat kayo. Si Catherine Sulip, thanks sir sa pag-upload. Shout out na sad mi, makalingaw jud ta sa mga drama, kalit lang tag smile nga nag-inusara. Salamat kanimo no Catherine Sulip sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Salamat jud kay kanimo ma'am. Amping-amping na ma'am no, sa trabaho. Si Helen Basil, nagkadugay idol, nagkanindot imong drama, thanks kayo. Salamat pud kanimo no Hilin Basil, naapod ka pirmi gasunod sa atong drama ug sa imong pag-comment, salamat jud kayo. Si Dayan Balir, idol, salamat sa mga drama, lingaw kaayo mi ug salamat pud sa mga upload. Daghan pud salamat kanimo no Dayan Balir sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Edgar Palma, lingaw kaayo mi idol, nagtapok mi diri naminaw sa imong drama, nag-shot og red horse hastang aligriha jud. Lami ka na ang yung gibuhat no Edgar Palma. Sa tawad nyo diha. Salamat kay kanimo Edgar Palma no sa imong pagsunod sa atong drama, daghang kay salamat. Si Buyet Lidra, salamat Lord sa new upload, katawa na sad mi, more drama pa. Daghan pud kasalamat kanimo Buyet Lidra no, naadjud ka pirmi kasunod sa atong drama ug isa jud ka na appeal pud sa atong pag-vlog no, daghang kasalamat. Si Analisti, nice idol sa pag-upload, more drama pa. Pirmi ni ka comment si Analisti no. Salamat jud kay kanimo ma'am Analisti, naadjud ka pirmi kasunod sa atong drama, salamat kayo. Si Joseph Bacaro, boss, lingaw kayo mi sa imong drama, kasab-an ko sa akong asawa kay sige ko kalit sa trabaho tungod aning drama ha. Pag-insit lang, parang dili ka malit no, Joseph Bacaro. O amping-amping na sa imong trabaho no, Joseph Bacaro. Pag-headset lang, Joseph Bacaro, para sa sunod dili nang kakasab-an sa imong asawa, para di na pud ka malit. O salamat kay sa imong pag-comment Joseph Bacaro o amping-amping sa imong trabaho. Si Jane Bagares, makaihi tagkatawa sa imong drama idol, lingaw kayo mi pati among silingan. Salamat sa pag-upload idol, daghan pud kay salamat kanimo no Jane Bagares sa imong pirmi pag-comment no. Naot nga nasabtan nato nimo no si Jane Bagares, mao ba niyang request katong panty no. Pasensya jud kay ma'am nga wala jud ta nakahimo ato. Si Bika, adik na kayo mi aning drama idol, makalimutan good ko pirmi.
Salamat kanimo Bicano sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Daghang kay salamat. O to mga listeners, tanan nga comment sa atong part 80. Dili na to dugayon. Ato nang sugdan atong Palamay Drama Compilation part 81. Ako si Cheska. Ginaingon, huwag pagbasol nga magpuna. Nakasa ka na, ubisag ka milyon kapang mangayo pasaylo, uwahin na ang tanan. Mao kining nahitabo sa kong kinapoy nga tila ko mahimo. May kalimutan. Pag yung pumupas, kamay na mong musayaw na, Cheska. Ang sapa, Jaglan, oy. O, lagi. Ano, lagi. Nainom ka lang. Ganihan mo ka dihada. Kasko. Anong kainom lagi, pero pag kumahubog, nagsultan ko sa tinood. Walang lingkod na. Uy ka na? Ato tiwasan na itong ginom. Sige. Ay musla na ako kining hikabiuna. Nga gibuhian ko sa kumpanang silan. Ariyan nyo na to. Sadya mo kung ka kita ang mga bats na to sa high school. Di ba? Sakto ka, Glenn. Manggani nga na naghigit kong damot tambong ko sa to reunion party. Okay. Tara, tiwas na ginom na. Okay! Enjoy lang ta tonight! Daddy? Daddy, Dad? Sweetie, anak, Daddy, gitugnaw ko pag nga ang aircon. gipahinaya naman ni daddy nak. Tugnaw lagi ko, Dad. Nagkapon. Kainiti mo, sweetie. Gihilantan ka. Daddy, Dad. Oh my God. May dugo ang umayaga sa imong ilong. Oh, bangon ko. Dadon ko ikaw sa ospital. So, in love ka kasi yung bata nga si Dan Perez. Cheska? Corlan! Magampo kung magkabuwag mo duha. Oo. Buwang ka? I love Dan Perez so much. Alamin mo, Cheska. Alam, bahal niyang tanan. Ay, hubog na ni Cheska. Tingin ito sila, ha? Yo. Pre, bahalang mo to ni Cheska, wey. Ay, kabalag ka. O niya, hubog naman kay ka. Ito, ha? Nya, kasi yung drive, hubog naman kay ka. Doon ang amigo na. Oh, isalig na ko. Unsa? Salig ko ni mo, pero ba, Glenn, best friend ra ba na kung paano ang Cheska nga si Dana? Unsa man ka ba, Renz? Ang truly lagi. Ako rin pahala ka mo to ni Cheska sila. May lalis. Tulong mag-uban. Oh, no. Kita lang doon mag-uban, Cheska. May sakinan ko na si Renz Kanlum. May sakinan sa ko. Pero ako rin pasalik. Dali mo sa inyong bahay. Magkasinabot mo da, ha? Bay rin? Dok, kumusta si Sweetie? May dinggi si Sweetie Dan. Unsa? Salamat sa mga effort sa pagkaton ako sa bikelan, ha? Yan, ay pasalamat kay patamaabot sa inyo. Hindi man ko kang nagpadagan sa imong car. Hinahinay lang ta. Maabot naman kaya punta. Maabot kaya punta sa motel, Cheska. Pukawa lang niya kung na kung naanaw sa amo kay matulog ka diyon. Okay. Sige, katulang. Ipiyaw lang ng imo mga mata. Higkayon ko na kini. Jess, imong rong phone? Tubaga. Basig imo na ba nang nanawag? Natug na gid siya. Wa man mutubag ni Siska akong mga calls. Hangtod ning mga orasa. Wa pa sila mahuman sa ilang reunion party. Siyaya na ni akong tawgan. With garage, please. Yes, sir. Park lang, sir. Bug sa lahat. Stoy, Romboy. Sir? Hubog na ako asawa. Hubog ng tulo. Dayon? Mamaliyog ko nimo. Tabang yung alsas. Bago Rombi. Uy.
Amo ay may ganiyot samtang nakituog ni maayo. Kay pinigro. Kung pugos ko pauli sa amo. Nagkainom bugo. Okay sir, may problema. Dapa. Tabangan tingkala sa ma'am. Dapa. Da. Salamat boy. Uy, wa pa man mauli si Ma'am Cheska, Sir Dan. Unsa yayamilan niya? Kung muuli na, sultihi. Gi-admit na ko si Sweetie. Ibaw ka nag-asaming ospital na ingna nga papason lang siya kay wa man siya nitubag sa akong mga tawag. Oh my God! Gidinggi di ay si Sweetie. Uy, kaluoy pod. Sige. Bye, yayamilan niya. Bye, Sir Dan. Uy, hala no. Kauso, bayaron sa dingge. Lord, ayuha, intaw na nga akong alaga nga si Sweetie, Lord. Uy, pastilan. 2:00 na mas kaadlawon. Wa pa man muli si Ma'am Cheska gikan sa party. Hain man diinis Ma'am Cheska. Kaputi. Nabuhat ko na si Cheska siyang isulob. Hubog kay siya. Wa siya pagmatkon nga gialsa na mo siya pangod din sa kwarto sa motel. Cheska. Dugay na ko gusto mo tilaw ni mo pero wa di ko magkadaman mo sa high school pa ta. Karon na. Tarang duhang niya sa suod sa kwarto sa motel. Maangkon ko na ikaw, Cheska. Cheska. Ako na bahala ni mo. Ako na bahala. Alam ni, giti mo, Cheska. Ang silpo ni Cheska. Dari na sad. Susa no, bagting da. Ubogin tagya sa cellphone. Cheska. Cheska. Okay na ang platelet ni Sweetie. Itaas na dan. Og wala kay angay kabalakan. Oh, thank you, Lord. Thank you, Doc. Kalapad sa kong oo. Hain ko. My God! Nagtupad mi siglan sa paghigdaog. Ano may mga sapot? Ay, good morning, Cheese. Ay. Sikita to ha. Di mo yan! Unsay makibuhat ako, ha? Nautahan na. Ulos na hubog. Huwag mga sapot. Imo kong gi-rape! Come on, Cheska. Rape ba na yung tawag sa atong gibuhat? Ganyan ginuman sa tigang maayo. Go, magkag maayo. Unsa? No! Yes ka. O gusto ka di pag kang mag-last round pa ta? Sa di pa ka mapaulis inyo? What? Ano yung gusto, diba? Ay, kaglan! Buhi ko! Wa pa ko patakbo ni mo. Wa pa. Pero sa ba? Pag hindi na ko isulubog balik na akong brief. Basta yung mong panty. Kaya gusto pa kong last round. Ayok, kaglan! Hayop ko. Ay, ni? Dako ni nga ako. Kaglan! Tandaan niyo mo ba na sama mo sa kadako ini? Amitay ko na say! Sabot kong kinaan niyo mo. Nganong lami man gyud ang ginadili. My God! Unsa kining akong nabuhat? Nagkasa ako sa kumpana. Lord, pasaylo ako. Pasaylo ako. Nana ko sa bahay. Dili ko makaharong ni kagdan. Nagkasa ako sa among kaminyoon. Oy, Ma'am Cheska, maayo kay niya ka na. Hain si Danog Sweetie iyayamilan niya. Tuwa sa ospital, ma'am. Kay gidengge man si Sweetie. Unsa? Og niingon si Sir Dan nga paapason ko no kaniya kung mauli ka na. At time para good, ma'am. Diin man di ka natug, ma'am, nga nautuhan ka man sa pagpauli. Pason ko sila sa ospital iyayamilan niya. Uy, hala no? Nautuhan og pauli si Ma'am Cheska, gikan nagparty. Diin man di ka siya natulog. O kinsa man di ka uban niya sa pagtulog. Uy, saman.
Makaduda, dili ba? Sa kadaghan sa akong mga tawag ni mo, Chiska, wag yun ni mo tuwag, ha? Unsa yun ka kabisi, ha? Dan, I'm sorry. Oh, nga nung nihilak mo ka? Nung nihilak kag maayo? Dan, nagkasa ko ni mo. Nagkasa ko sa atong aminyoon. Unsa? Kinsa? Kinsa ang lalaki? Si Glenn, ang kong classmate mag-high school. Dan, I'm sorry. I'm sorry. Nagkurog si Sweetie kay init kayo siya. Taas ang hilanat kay gidinggi kini. Pero ikaw, nga iyang inahan, nakig-sex sa laing lalaki. Mapriso ka! Sorry. Sorry. Dan, Mami Chiska, nag-aaway mo? Pati anak pa sa luwa si Mami nga wa ko makaani dahil sa ospital. Sorry anak. Bisag kapila ka pa mangayog. Sorry, Chiska. Nakasa ka na. Dan, please. Please, gawas na din samtang nakapugong pa ko. Sa kong kaugalingon. Gawas! Yaya Melania, bantayi og atiman na si Sweetie. May lakton ko. May pangitaon kong irong buang. Yaya, si Sir Danny mo. Uy, maupay paglakaw, Ma'am Cheska. Pangitaon ko nuto niya ang irong buang. Unsa? Apaso na ko siya, Yaya. Ayog biya isi Sweetie, ha? Gikan na ba na siya sa ospital? Kinsa ka? Ano mo ko sumbag? Ha? Ako si Dan. Ang bana ni Jessica nga imong gigamit. Imong gipahimuslan kay hubog siya. Buang kang tawhana. Buang ka! Patang kang buang ka! Bay, Dan. Bay, gusto na bay. Gusto na bay. Oh, bidan. Ikaw na ka na. Mulaban ka ni mo laki? Mulaban ka ba? Dan, pasilo ako. Kung makapasaylo sa inyong gibuhat na ko, Jessica. Dili! Di ko makahatag ninyo ang pasaylo! Bay, Dan. Sa akong nahimo nga sa akong bana nga si Dan, dagko na hinong kakubot ang nahimong resulta. Bisag unsa nang pagpangayo pasaylo niya, dili kung dili na siya makapasaylo nako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Wilma, inaingon, kung wa mamatay, wa ko masayon nga daghan di siya babay. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo. May kayo. Hello? Derek, Oh, kisa ni? buang. Si Sarah ni Uy. Oh, unsa? Si Sarah ba? Pabuang-buang sa kadiyada? Derek? Hello? Hello? Choppy kay ka. Balik dapit kay di paglaro imong tingog. Hello? Buang ayaw paginartista diha, Uy. Hello? Di ka maglaro imong tingog. Sige, bye. Kinsa man to? Ambot? Babay? Oh, lalaki. Murag laki, murag sa babay. Chor, oy. Salamat kay Bibian na. Bibian na siya. Tawagan ng Usara, Bi. Salamat. May bagtinda yun. Hello? Uy, buang. Ano nanawag ka? Ako, alay kasuko. Paghilom di, Uy. Maugid ka. Unsa may tuyo naman ako, ha, Sara? Unsa? What? Ay! Aray! Kinsa si Sarah? Kinsa? Sus, banga asa ni mong magbisyo eh. Unsa ako man ko ano naman nun. Magbisyo gani ka. Ayaw pahalata ni Wilma. Ikaw, sa may gibuhat ni mong. Mao mo kasakpi ni Ginny. Tago og mayo. Intrigar sa tanang sweldo. Uli og sayo. Mo na.
Ngigagod. Lagi. Ikaw di ay. Huwag intrig ko sildo. Uy. Bahala magbisyo ta. Basta di lang ito masagdan ang pamilya. Ang Ricky ba? Di na mahimo eh. Pinariham ko ni mga amigo ni mo. Hmm? Masa may gasto na ko sa ako mga babae. Kung intrigo na ko tanan kong sildo. Haha, liwat ka na ako. Ah, palikiro na ka pa. Grabe. Ate. Mura kong si Sir GR Sigubia. Oh. Bisag kausawa niyo ko sakping mama ni mo. Maugin mo na, panidaan to na sa GR ha? Ah. Giyon saan niyo pa? Kadua ka Pina-Ariel sa good, GR. pina-Ariel secret. Ah. Oh, dughan na din mo ka makatudlo ni mo sa? I-google ko din mo, God. I-google mo. Sige. Sige pa. Mag-search ko. Gimingaw ko ni mo. Ah, ka. Kapoy pa. Kapyot diya. Kapoy pa. Ako ba? Ah. Nagduda na ko ni mo da. May lain kang babae no, gawas na ko. Badiya, uy. Masama ka, uy. Saba din. Masakpan ganiti ka, malas ginang babayhana. Hilom, uy. Uy, mag-asawa di ka? Basta lagi. Sunod, di kapoy ko. Kutaway kong kape, be. Boboan nung tikag binukang tubig noon. Sira! Unsa? May lain sa kang babay? Wag ka pong gigwapuhan man ako. Nya, sige sa man na be? Si Sharon. Katong tambok nga narindag isda sa merkado? Oo. Ito ba, bulingit kay naong. Tungkoy, Siya. nalaginot man kag amang bay dili. Sharon, masahi ko, be. Sakit ako lawas. Pagkapago ko. Ayun kayo. Aplasi ko tutunlan, aplasi. Akong dila, aplasi gamay. Ano kayo mata? Sige, gilabdot yan. Mahigdas ko. Magiging ko. Ha? Human ko masahi. Na ko. Jojo ka. Pa. Hala no? Unsa naman ay para kang Wilma nga. Pwerte naman imong daghan nagbabayo eh. Tulo naman sila na ikaupat imong asawa. Talingaw ko sa kong life, Berry. Kinsa man sa imong mga babae ang maayo mo sex be. Si Sarah. Nga naman? Lami pa matiyo ng agu niya. Ah, para ago. Agu rin nindot. Ang labing nindot niya kanang kusgang kay dila. Ha? Alsa ako lubot, uy. Anong tilapan niya ko itlog, alsa akong lubot, uy. Nindo ko ano, performance level di ay. Overtime? Lagi. Karon na lang mo mag-overtime? Lagi, lagot pita ko. Asa ko to bang inyong overtime? Yun. Sakit ang lubot ko. Gusto mong bagang. Gusto mong bagang. Tabuan tikag maayo direk. Walay para sa imong asawa. Kining ilawom sa imong itlog, be. Ay kagilok abot sa ako ang bugan. Sa lubot ko. Sa mga lubot ni mo direk. Iusban, be. Agay! Sa lubot ko. Nganong labi man gyud ang ginadili. Bay, mangusapod naman ka eh. Sige pa ka. Sige pa. Sa ito barog pa. Gugro ah. May pangutano ko niyo ba? Ay, pangutan na lang. Ano ka sa nga kung mag-sex me? Kung mag-tuljak me, bisag yak antas babae, igob lang. Mabanda-banda ang doon ka itlog. Nangunta naman ka na, be. Ibong liko, ang itlog, mabanda-banda na ba? Ang
Lahat sa kayo iapil ang sud ang duha ka itlog. Agay! Ha? Sa mukha ng talir, ana. Uy. Di ba may nagbumbulay sa ilawom, di ba? Bugata rin, ipag-usirin ako eh. Pabilib ni ako. Aka, nastanan ko babae si Sharon ba eh. Unang nanganak, ng amang man. Unya, di balita sa ako sa Disa. Nanganak sab siya. Tumaw ka na. Dagan kong anak. Mulabang na ko. Basta lang. Patay yung imong amigo rin. Lagi na yun, luoy taon. Ay, kinsa man ang babae nga murang ni Dool. Ay. Oy, Naman sa hayo si Sarah. kinsa na siya? Pakita mo Kinsa man rin, kinsa na rin. Ako ano'y ganang... Kaysa nang babae nagkilak na bigas ko sa lungon sa kumbanan rin. Ay, si Sarah na, Day Wilma. Nagkilak mo na siyang bigas ko sa lungon ni Derek. Anday ka nang iya nang... Nakasabot ako. Ako noon. Day, ayaw pag binastos Wilma, ha? Dili pa. Miss, kinsa man ka? Igunsa man ka sa kumbana. Kabit ko. May anak naming duha kabuok. Gagbay pa. Unsa? Agay! Temparagot kaysa masad ka, day. Uyab ka ni Derek. Uy. Kung may anak na sad mo? Masa? Ray, mag-istorya tabahin ini nila, ha? Nagkalitan ko ini na. Unsa ni Ray, ha? Suod man mo sa kumbana. Istoryahin ko, Ray. Kaning... Wilma, sorry ka ayaw. Tuwatang ko'y labot ini, ha? Pagitang ko'y labot ini. Kinuha ko. Kung wa pa mamatay din ang kumbana, kay ba nga daghan din ni kabit? May nang namatay ng banahan, eh. Wilma! Nganong lami man gyud ang ginadili. Huwag ka magdahom nga diyang namatay ang akong bana. Mito nga ang mga babae niya. May dapang mga anak. Nakaingon ko sa kong kaugalingon og Mayra. Namatay nga akong bana. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Pamela. Ginaingon, dili ihatag ang tanang pagsalig sa mga tao nga nagpalibot nimo. Kay ang demonyo og demonya nagsunod-sunod ra sa imong loyo. Okay na nitabo sa akong kinabuhi, dili na ko mahimong mahikali. Happy anniversary ninyo do, Happy FF Pamela and BFF Edwin. Salamat. Unya, announce na ba ninyo? Karong biuna ang inyong kasal, ha? What? Magpasakal na mo? Stay, magpakasal na mo? Oo. Dugay namin nagsabot ni Edwin nga magpakasal nami. So, mulagay na mo sa itlog. Ay, mulagay sa itlog. Mulagay na mo sa tahimik, ha? Sa'yo mulagay ba? Mulagay ng ibis na himik may buyet. Ba? Aron, di na maatupas lain si Pamela. Hadlok di kang makakita paglain si BFF Pam. Hadlo ko'y. Sige na, husto na mo, ana. Mag-order na ta. Ay, salamat. Sige, wait, kay Tom Goods na baya kay ko. Waiter! Kasal? O, Pachito. Hello, Saman. Next year na. Uy, kadali, boy. September na gudron. Gamay ra ang buwan sa iyong pagpagandam. Dugay na ni namong giplano, Papachito. Naghimo na si Edwin og mga plano sa among mga lakaw. Mao ba? Okay. Total, sakto naman mo si edad. May sakto mga trabaho. Ako'y pagsupak sa iyong planong pagpakasal ni Edwin Pamela. Salamat, Papachito. Gusto kong malipay ka, nak. Maong okay ra ko nga magpakasal ka ni Edwin. Happy birthday, ka. Oh, Wow! Milagro, ha?
Nagdakad gift karon boyet. Ay, sasabantahala na taong ako regalo. Hindi mo kay mauro gini makaya si mong best friend, ha? Mao ka. Si Edwin? Si Edwin, wa pa di moabot sila sa pamilya. Wa pa. Kamu ba yung ako mga BFF ang special ako mga bisita ron? Sasad na ta na. Ato ta magpaabot nila ni Pam ug ni Edwin. Okay, ok. Lain man ako pamati sa akong lawas, twin. Unsa? Nakatuma na kagtambal. Human na, gipanugnaw man ko eh. Ako na ni ipahuway. Sige, Pam. Di na lang po kumato sa birthday ni Kati. Ayaw, uy. Adto lang. May ubos ra ba dayon ng atong BFF kung wata sa iyang birthday? Unya, ikaw? Okay ra ko. Mupahuway ra ko aron maayo ko. Nala, sige. Muadulong ko sa birthday ni Kati o mauli na ko dayon. Magpakita lang ko dito ni BFF good. Sige, Edwin. Ipalihog lang ko greet niya, ha? Sige, Pam. Unya, ato na ko, ha? Bye. Bye, Edwin. Nisamot ang akong love ni Edwin. Dili siya mapahimuslanon. Buotan siya og love pod ko niya. Mao nga nangantoy kit ko nga siya ang akong mabana. Uy, mingo naman ang bahay nila ni Kati. Wa siya bisita. Edwin, iso na imong car sa garage. Uy, nakakita na ko si Kati. Abri ang gate. Isuot ko din sa kinan sa garahe nila ni Kati. Happy kay humianhi ka. Happy birthday, Kat! Pasensya kayo ha, wag ko kapalit mo regalo. Kini imong pag-anhi karon. Dako na kini regalo alin ako, Edwin. Nakainom ka? Gamay ra uy. Dali dayon. Happy birthday ko no, matod pa ni Pamela. Ay, nagkatuog na may sa cellphone. Ako siyang gitawagan. Lain ko na yung lawas. Mawalagi. Mingo naman lagi. Ako na imong bisita? Dili, no? Daghan ko mga bisita pero pulos doon nila yung mga lakaw. Mga giyahin nag-iskerda. Si Boyet, din hisalog mi lakaw pod after mi kaon ng gago. Wako nung is pagpaabot ni mo. Kaon sa... Hey, kita rang duha ka na magtagay. Tagay, gyud? Yes, tagay. Tagay sa kalipay. Sabi sa kinang ni party sa mong garahe. Di ba na ako makapark eh? Nimal, sapot man ako na. Nawaw ko pagyari sa kinang ron. Dagot eh, dagutan ako ah. Dagot ako, bagaw sa kinang ron. Doy? JR, kasama man di mo. Nasa mga sapa ang kainagin mong busina. Saan sa kinang nga nagpark sa itong garahe? Ako, saan nga magdasol kong park ano? Sa ako na bisita oy kanya Edwin na. Balag kinsa ang sitagya nga. Basta kayo masol ko. Ikaw mga part? Sis ka maldito dyan manghura oy. What's up? Ang unton sa Edwin mapagawas niya sakyanan. Pagdalay sapot naman ko! Nga naman gisapot ka. Ay kup ang akong adlaw ha JR. Kay ako rong birthday og may bisita ko. Ay kog pakauwawi. Nga, uy. Kat, bago na kag nainom mo? Gusto na ka na, gusto na ka na. Sagdi ko, good. Dakat ko sumanghot. Magdito kayo magkisang tawanan. Uwaw ko ni mo. Sagdi na lang. Okay na ko nga tuwa sa gawas ang akong sakinan, Kat. Ay na lang kasuko ni GR, good. Sport pa ng manghura. Astig kayo. Uy, Kat, gusto na lagi. Hubog na baya ka. Kat? Uy, may hilak bangkod ka. Naubos ko, JR, nga akong manghot. Naubos ko ni mo. Ako? Ano man?
Kaya magpagkasal ka na kang Pamela. Kati, Edwin, dugay ko na ning itago ni mo. Ay, gugma ka ni mo. Kati, Ako na ko sa tangwa pa ka makasal kang Pamela. sa... Uy, Kat. Ayaw ko buhay mo sa nina. Uy, Kati, uy. Di ka ining lawas, ha? Igo ka lang mo tanawin akong hubok ang lawas. Gawin na. Buhatan gusto mong buhatan akong lawas. Ay, kabala ka. Dili mahibaw ni Ines Pamela. Sige na. Kat, ayaw. I hate myself. Nga nangigagaw pang ipirik ng buwangon ako kasing-kasing. I hate myself nga nang gusto ko ikaw ilugon kang Pamela. I hate myself nga nang nasuya ko sa iyong kaswit ni Pam. Kat, Unta may lalaki magmahal ako. Mahigog man ako sama ni mo, Edwin. Nagmahal kang Pamela. Sana all. Sana all. ilom na. Gusto na. Abidam ko kag na inom good. Moong nakasulti ka ni Ana. Love me. Mag-sex ta. Yahoo! Mga nalang na regalo mo na ako sa kong birthdays. Uy. Sige na. Edwin, sige na. Ito, Kati. Sayop ini. Pahala. Buhatan kasi ko sa iyo, Edwin. Ako na po. Ipayag ko, Edwin. Amitay ko na sa'y. Tell me that you love me. Tell me that you need me. Uy. Miluya ko karon. Ay kagilok sa ako ang dughan. Gilok ni abot sa ako ang bugan. Wag yung kakaagwanta sa nga makasalsa ta. Una ni nato buhaton, Edwin. Sunod si Mana lang atong kasal. Di na ko kapaabot eh. Gusto natin kang kunis-kunison. Kunis-kunis, cute. Oh? Grabe ka, no? Daghang round ang atong mahimo. Labang gud ta ka. Mong nahilabtan ta ka. Lain pa'y ato din ba? Ang duha na to ka BFF ba? Sila si Boy at og Cathy. Naunsa man silang duha. Nga almost 3 months man silang wa magparamdam na to. Hapit na ra ba tong kasal? Di ko gusto nga wa sila. Butog. Asa nang duha na to ka BFF? Busy po tingalay ang duha. Hey, Cathy! Pamela? Ako! Kumusta naman ka, uy? Timing kayo nga nagkita ta. 3 days na lang, kasluno namin ni Edwin. Hey, nitambok lagi ka. Oh, hey girl, mabdos ka? Maptos ko. Mag 3 months na ni. Kinsay amahan? Wadi ka sulti ni Edwin. Unsa? Nahibaw di si Edwin kinsa ang amahan na imong gimabdos, Cathy? Uy. Nagkita mi ni Cathy ganina sa restaurant. Mabdos ba siya? I'm sorry, Pamela. Edwin, kinsay amahan sa gimabdos ni Cathy? Ako. Unsa? Ikaw? O, Pamela. Ako ang amahan sa gimabdos ni Kati. Unsa? Edwin, 3 days na lang ato ng kasal. Ngano na kayo mo ka sa pagtraidor na ko? Unsa ba akong pagkuwang, ha? Kita pa makaglain? O si Cathy pag yun nga atong BFF? Pam, nahinunong ka dito ko sa birthday ni Kati. Hubog siya.
ug iya kong gidasod sa iyang kwarto. Ug dito naghubo siya. Wala ko kapugi ang akong kaugalingon nga nagtanaw sa hubo niyang lawas. Natimtanan ko. Tao lang ko nga nadalang ko sa bulog sa akong kahinam nga nagtanaw sa hubo nga lawas ni Kati. Sorry. May kasal nga mahitabo. Pakasli si Kati. Kay may umaabot na mong anak. Pakasli siya. O kung unsa man ang atong giplano sa atong kasal, mausa na gamita alang sa inyong kasal ni Kati. May maluhay ka. Ayaw na ko ganit si Edwin. Sakit kayo yung gibuhat na ko. Sakit kayo. Baka kun ka, liar, feel ka. Why babae nga kaslunon na sa iyang boyfriend nga dili sakitan sa gibuhat nga sa nga nakapamabdos rapod sa babae nga iyar sang BFF. Sakit kaayo. 3 days na lang good unang kasal ni Edwin. Pero dili ako ang iyang napakaslan kay gihatag ko siya sa babae nga iyang gipamabdusan nga Makati. Sakit gyud kaayo. Murag gidunggab ang akong kasing-kasing sa mahait nga kutsi. Nganong labi man gyud ang ginadili. Baka kun ka. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Joris. Ginaingon, igugmaang yung mga kaaway. Pero receive kining buhaton, nabinag ang kaaway na kung damage ka nahimo sa kong life. Mao kini natabos ko ginabuhi. Mga dili na kumahimo, nahikalintan. Yala. Yala. Si mama marong naghilak. Mag-antos ka. Palaaway kay kang bayhana ka. Matapang. Ikaw maluhay sa atong anak pa. Biyaan minimo, Papang. Papang. Nganong nagbitbit kang dakong bag, Papang. Pabiya ko ding baya, pabiya ko. Ano man, Papang. Pangutan-an as mama ni mo. Mangutan ako. Mangutan ako. Uy, nakuyapan. Mangutan na sa ta. Ay, Papang, balik, Papang. Si mama nakuyapan. Unsa may hinungdan nga nagbuwag man imong mama o papa, Joris? Uy, marag ka namugos nga mabayot. Uy, Gigi. Humapa ko kasulting mama, Gigi. Basig may lain imong papa. Wala, uy, namugos yung ka eh. May akong duda. Abi ni mo no? Obserbarante kang maayo, ha? Ay lang pa ilad, oy gwapara kaayo ko good. Sige, ha? Ingon ana ba akong papa, ibiya po na mo. Kay makigtipo na siyang kabit. Pero si mama na ko, aman mo hilak pagbiya ni papa. Nalipay gani noon siya. Namugos yung ka. Unsa? Maayo ko nung mubiya si papa na mo, kay dili na siya magkonsumisyon. May mo nagkonsultihan ni mo, ma. Unsay nung nga bibiya na to si Papang. Joris. Ulti ko sangpit mo nung ka. Ano man? May kabit si Papang. Hala, kalain eh. Kalain ni mo eh. Iguri ka ni sangpit. Kinsa babae ni Papa, ma. Kinsa. Sus, mama, oy. Nagpapuyo naman sa kaglaing laki ni sa atua. Unsa man ka ma? William, nagsapot naman ming daan sa mama ni mo. Ay pala big haud-haud kay di ka para ba magkabarog ko galingon ni mong mga tiil. Yung sa man lab, murag wa man ni makauyo ni mong anak na kumutipon ko din sa inyo. Balik lang ko sa agi sa amulam. Kumusta naman ka, girl? Dili ko okay, girl. Ayaw pa da sa imong problema, girl, ha? Mag-exam na ba yata? My ka, relax na kay ka, relax na kay ka. Lagi ako okay ka na magtuon. Ayaw na, girl, uy. Ikaw ba ay candidate sa pagka-valedictorian na? Ayos mama ni mo, ha? Papang! Papang! Sigam din. Ano sigam ng ilong mo? Papang! Ay ni mong mama! Nasa suod, Papang! Nga nang mibalik man ka dinis ato. Ha? Unsa imong gibalikan didi? Balik ko eh. Ako dawatas anak sa babae. Hilas! May kinsang anak ka.
Ikaw ging naana, ha? Ako ba yan ni bay? Ang kundi ko. Ay magbuot kung mubiya ko niyo, mubalik ko aning baya. Nindot, oy. Ah, Nindot. Juris. Nindot. Tinduta. Nindot yung magibat papang. Nibiya ka na mo. Hindi ka balik ka. Kadawata sa anak sa mong kabit. Ah, dapatan yung tikang bayuta ka maray mo. Dapati! Now na! Ayaw kong sagit-sagiti. Anak talang ka. Okay, anak lang. Huwag ka katungkol masinggit ni mo. Amahan kang way ayo. Amahan kang responsable. Dapati suway. Dapati. Sige. Dapati si Joris papang. Luka. Kay gabon tagyod ka. Kutsilyo. Kutsilyo ni. Akyod tagyod ka kung napata ni mo ang atong anak. Mama, thank you. Thank you kasi yung paglaban ako ganina. Patyon ko imong amahan kung dapatan ka niya. Salamat, ma. Patya. Amahan siyang irresponsable. Mm. Kung wa ka pa Joris nga mo'y maghatagan ako kwarta, magut man ang tata. Di pa na maong, ma. Di pa na maong. Bisag make-up artist lang ko. Pero, ako ipadaya ng akong pagtuon. Make-upat ka, lookboard ko lang naong mas make-up. Basta imong tangkogo. Gusto ko maho atas kalisod, ma. Ay! Sayag ba, Joris? Ma! Ipapang! Unsa? Labasig na hagbos ka, Tri. Pupug mo itong niuligin, Nina. Pagmamatay na lang na siya. Ma! Uy. Papang! Ala, ma, di papang ginang niagba. Tawag yung atake siya, ma. Nadala to siya sa ospital, ma. Baka na, uy. Unsay nahitabo niya? Kinsa man ka? Ikaw, kinsa man ka? Anak ko niya. Oh, mao ba? Ikaw, kinsa man ka? Siya ang kabit sa imong amahan, Joris. Unsa? Wala, no? Kabaga ni mong dagway. Ay, nakaako ka pa pag-ani din sa ospital. Kakabit raman ka di ay ni Papa. Nagkahigog maay kami sa imong amahan. Oo, sa noon. Pero hilas! Hindi ay! Luod! Hasag paon, ti karong bayuta ka. Suwaye! Sabay, mulaban ka? Sige, ma. Anak na nako! Oo. Ingon ini na gyud ining mga kabitron. Mga isog na makikatubang sa pamilya sa iyang gikabit. Uy, day! Why ko mo na mo kung dinhi sa sud sa kwarto sa ospital, tabangan ka na magluok. Oo, yun na. Mao yun, mother. Anyan sa man. Ato ning tuko ni. Kabiti Papa, ma? Sige. Honey. Parang baka. Si Papa. Honey, my love, so sweet. Ni anak ko, kumusta naman ka? Tingong pang. Anong ni Ani Manggaoy? Of course, nabalaka ko nimo. Oy. Kaya may libayaw ni mo, ha? Kaluod, bias niyong tiraganay, eh. Honey, my love, so sweet pa. Pwe! Oh. Giludan nimo ang akong naong. Sige. Ataka na akong inahan. Kaya ipakita ko nimo kung saan buti ka. Ataka sa mama. Pag mo ba magawad ka din sa sulti pa. kwarto sa ospital? Honey, my love, so sweet. Oh, sa hilom di apa pangay? Aray! Danghag. Unja? Hello, kagwapo ni mo. Kisa imong name. Ali ka suko. O pa ko tutuyo ang makabangga. Mabanggaan tikaw. Ikaw, gituyo to ni mo sa... Bago nung ka, maimo. Oh? Luod. Bayot! Ano? Bayot ko ko. Naiyon siya, jumbagon ko no. Bayot sa tingin to? Sikta! Hindi pa siya gwapo? Diyos! Kayang kumuton si Kuan. May make-upan ka? Okay ra ka? Okay ra ko. Need kong money today. Kaya igawa sa ospital si Papang. Sige. Kagamayan ng linya. Ni ang address. Dawata ni Juris, oh. Thank you. Kinsa man ako make-upan? Kinsa man yung make-upan ako? Dayon lang.
Babay. Familiar kaya ko ang tingog. Sod. Pasod ko. Pasod na lang ko. Maayo kay nisugot ka nga muanhi ka. Kamoy magpa-make up. Dili mi magpa-make up. Pero gipaanhi ka namo kay gusto sa akong anak nga kamo na lay pagsulti. Lagi sige. William, Mami? siya ang akong anak. Siya ang dunay tuyo nimo. Sa? Dali. Kuyog na ko sa akong kwarto. Sa taas. Sunda akong anak. Sige na. Sundo na ko siya. Tumidaw ta siya buhato na ako. Ako sukol yun ko. Ang damo na ko di akong gunting. Son, o i-close, o i-lock ang pultahan. Nagbaro ba mga diha sa may pultahan? Dali. Itong bayuta ka ba? Ganahan kay kunin mo. Wa ko magdahom nga anak ka ba di ay sa lalaki sa akong inahan. Ano kipasod pag ko ni mo dinis imong kwarto? Ano ko di mo patyon? Patyon sa kalami. Uy, naghupo kasi mong brief. Ibugay ko nimo. Sa una ko palang pagkakita nimo, naigo ko sa pana ni Cupido. Patyon yun ko nimo. Mamatay ko ko. Mamatay ko ko. Ay ko katika. Hindi ko nagatikati. Huwag ka maibog ini. Ibagoy, ganahan ka ini. Dakuan na. Imo na tanan. Oo, ako. Nga naman, ayaw ka? Huwag diha na mo kaingon anak. Sino? Magdanig ka, un. Magdanig ka. Magtamang ka. Kaaway mo sa ay, Sultirak mo, sultirak ko. Bakit mo inahan kabit ka ako? Hapon makabuhat na ay, hibot ni mo. Ay, balik sulti na magyari. Sulti lang. Ay, napasige sa tabi ni Hagod. Kaya sige ka lang katukan. Sige pa. Medyo humapag yun din. Ay, masulti ko. Ako, makalpeto na ako. Makalpeto. Dili, kumbadat nga pagabit. Dili, umadat. Ay, Kunyangin mo. Animalag ka. Kaway ko ikaw kang ibong inahan. Tumusag ka. Ginaingon, higugma ang imo kaaway. Ambe. Sorry. Bisa ta higugma sa awal. Labi na ang kaaway. Mo nagpadugos imong asing-asing ha. Ako sa ospital. Nagdugo pa yan niya. Madaran niya. Ako sa ospital. Nagkadugo gyud ang anak sa kabit sa kong amahan. Naglagod mo kog maayo nila tungod sila pagpahilak sa akong inahan. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Noreen, naingon, ang bana nga mabudhion di angay kawilihan. Pasagdan sa batit niyang binuhatan, unya, aron mahuman, ilisan. Mao kining naitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong. Ay, kalimtan. Unsa? Ay, lagi. Tuada sad imong bana ay. Nakikita na sa iyang kabit. Ay, unsa man, wa ka lay gihimo. Okay ka lang nga budhian kas imong bana. Kinsa man ko'y nagsulti ni mo maoy nga may kabit ang akong bana? Si Delmar, ang laki nga mo'y tinuod nga nahigugma mo. Si Delmar? Nya nagsulti ka siya sa tinuod. Basig, iya lang nang gibutang-butangan og istorya ang akong bana. Kay nasuko na siya, ni Rolly. Kay mamay akong gisugot og gipamana. Oy, Noreng, ikaw sayod kung unsa kabuutan si Delmar, dili ba? Noon. Kung wa palang unta ko'y gusto ni Rolly,
Si Delmar untang akong sugton, ma. Busa, dili mahitabo nga magbutag-butag og istorya si Dilmar. Busa intaw no ring, monitora ang kalihukan anang bana mo. Bitaw, ma. Ang tinuod. Doon ay mga higayon nga mauli siya, nga may chikinini siyang liog. Pero miingon man siya, nga natilasan ako na siya. Mangumituon na lang sab ko. Pero karon nga may nagsulti ni mga may kabit gid siya. Panid-an ko na iyang mga kalihukan. Apan sa dili pa, adtoon ko si Dilmar. Magkikita ko niya, ma. Tinuod tananday. Kung butang-butang eh. Ganun ay bago ko asa sila dapita pero may mag-abot. Asa, Dilmar? Asa? Karong oras sa day. Siguro ko nag-abot sila sa maong dapit. Ata na day. Kuyog ka. Kanang payad ang ilang abutanan. O day. Bahay na sa igagaw sa kabit sa imong bana ba. Pakanti mo ng baya. Anaan sila pero may mag-abot. Ay, ha? Kisay nga sa babae. Roda. Tanawa. May abling pultahan sa buong bayo. Tanawa. Tanawa kisay ni gawas. Dali. Si Rolly ka na. Kung may kauban siyang babae, iya kinigagbayan. Hanggang babae gibalikos ang kamot niya sa hawak ni Rolly. Karon kita mo na sila. Hanggang na ako ni mo. Kung dulo ni mo sila, ayaw tawag sabang ako yung nagtultul ni mo din silang tubangan, ha? Habi pa lang niya, labot ko sa inyong mga problema taon. Hindi ko gusto. Hindi ko makantos ng binuangan kasi mong bana. Igot nang nasayod ko sa tanan. Mauli na ko. Unan ko sa pagpauli ang akong bana. Ug ikaw, Dilmar, balikon taon niya ka. Balikon ta ka, Dilmar. May kinauli na ka. Din man day ka nga hapon naman kag nauli. Mura man sa dinon og may duty karon. Day off man ang taron nimo. Ay, kaning kuanday, kaning hibaw naman ka nga dagang tag mga barkada. Aw, lingaw-lingaw sa panagsaday, di ba? Di ay ba? Uy, usa naman sad nang puwas imong liog. Kini? Ay kuanday, kining, ay mo Japon day, natilasan. Mao ba? Doon na day tilas nga may kapyot si mong liog. Ha? Kisa may nga stilas. Rodangan? Rodangan stilas? Uy. Ano ring? Dito ko gikan sa bay nga inyong giabutan ni Roda nga imong kabit. Gipaghipos ko ng imong mga besti. Makigbuwag na ko nimo. Tinuring! Makakun ka, liar, heel ka. Uy. Mao ba? Ay nasakpan gid ay nimong imong bana nga may kabit. Oh, ma. Busa gitapos ko ng among pinag-uban. Mabalik ko puyo din sa ato, ma. Pero ato na ko si Delmar. Siyang ipuli ko sa kumbanang maluibod. Dali agod ka puli. Oh, puslan man ngayon kung yun hanong binuang. Mubaws ko, uy. Sere kay baw? Ay, pastilan. Ngadong nadak, masad ng tawhana, uy. May gani kay wa pa mo'y anak. Maayo ra sad yun, ma. Nga wa may makaanak. Aron wa ko'y kawilihan sa among panagtipon. Si Delmar, ma. Adtuon ko siya. Adtuon kong lalaki nga mao'y matuod nga nagmahal nako. Ako day. Aki ko maayo. Mani gusto ko. Kanatag, Mar. Mar. Rinsan kasi yung bobos. Sana all. Pero, kumalaktor. Kadbis obos. Padoon niya sa taas. Amitay ko nasay. Sana all. Gising ka pa ni mong bobos. Ako. Singalong ako, anak. Singalong ko. Sana all.
Kadiyot. Sus na. Marabitas. Mate. Lapan ko na nipin. Kadiyot. Sige. Sige. Amitay ko na say. Kinilos ka na ako. Mihot. Sana all. Unsa? Nasa silong ang amahang Rolly? Oo, nak. Gusto ko nun siya nga makigsulti ni mo. Kay si Rolly kun gusto makigbalik ni mo. No, di na ko makigbalik sung bana maoy. Ingnang iyang amahan ha. Di na ko makigbalik siyang anak. Bakit talong na lang ang natirang pang-ulam ko? Una yung sulti, Mare. Di na siya magbalik sa akong anak. O pre, saman sa imong anak, siya may nanguna. Siya may naguna-unag binuang. Igo lang sa kami bahos ang ako Nagbasol anak. ng akong anak, Mare. Tuwas bahay ay. Sige hapyod sa iyang iyaha. Ato na ipahapyon siya kabit, oy. Di man ang iyaha nga naa sa ubos, Mare. Ang gihapyod. Ang iyamang dughan. Huot ko no ka iyang dughan. Diyang nasayod siya nga naglaki na po sinuring. Iya kong giunhan og binuang pa. Busa, ako siyang gibaslan. Oh, nak, ingog ka, dili ka manaog. Day nuring, nagbasol na si Rolly sa iyang mga saad ay. Bisag magbasol pa siya sa makadaghan pa. Di na ko makigbalik niya. Di na mabalik pa ang tanan. Nagkasaan ako. Og mas malipay pa ko karon sa akong kapit kay niya. Huna-huna rin nagdako ang imong anak eh. Pero sa karoon ray makaya. Nangabit pag yung animal. Pero ang akong uyab ron, kusog kaayo. Isag asa ko takilid, igo. Agay! Pero day, kasal na mo sa akong anak. Musa, may gayon pa nga magbag-on mo sa inyong kinabuhi. Pagbalik mo day. Kay matod pa ni Rolly, di niya isa pa yan nga nakasa ka niya. Basta magkabalik lang yun mo. Ay, di na ko, oy. Wala ko'y gugma, bisag gamay sa imong anak. Nakabati ka, Noy Pablo? Wa na ko'y gusto sa imong anak. Nori. Tunto gugma. Way nahimo ang amahan ni Rolly. Akong bana. Wa na gyud kumusugot nga magbalik mi siyang anak. Oh, misibat taon na akong ugangan. Nang luod pud taon nga ako na lang siyang gisangpit og manoy. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Leo. Ginaingon, ayaw po sa pagpupo ang linghod nga bunga. Kay kini apod pa. Kuwata nga kini mabalbangaan na. Kay lami na siya. Mao kini nitabos ko ginabuhi. Nagayad ako mahimong may kalimtan. Bay Johnny, makilingaw ron? Wa bay, nga naman. Ato tas among luyo na. Saan ta dito? Mamuputas mga bunga sa among mangga. Sagagmay pa ito mga linghod pa ba ito sa mga Manindot ng linghod bay. Pare mo, kaniha, ganahan kay kang linghod, kanahan na ka. Barbida ni boy. Panispas ka linghod ni Eileen ba? Uy. Ayaw nang Eileen bay, kay makiha taon ka. Child abuse, patay yun ka. Bay, kini ako kasing huwag nagipili. Mabata man o, matiguang na siya. Ay, bay, Leo, wa may question, no? Anang imong gugma, pero butang slugar na. Tarong bay, baka nang maayo pagkabutang. Ayaw na sige kay linghod patawon kayo na. Bata patawon kayo na. Noon sam ko'y maduwa pa magaling ng Chinese Carter. 14 pa man siguro na. Hala. Ma! Ma! Oh, ngano ka, Ellen? Ma! Tanawa mo!
Dugo? Anong yun na may dugo sa kong paama nga wa man ko masamay? 14 years old ka na, di ba, Ellen? Oo, ma. Okay ra na. Unsay okay ra ni ma? Hanat, lukuin ni ma, oy. Daga ka na. Unsa? Gidugo ka na. Daga ka na. Ug di na ka makaduwa sama sa Chinese Carter, ha? O bisag unsang binata nga duwa. Madali-dali, kaligo. Aron mag-ilis ka, ug butangan akog napkin ng imong panty. Ug kinahanglan nga, dili ka na mula bisag asa. Mulikay ka na sa bug mga lalaki, ha? Unsa? Nga naman, ma? Basta. Hapit na mahuman gini akong giduing. Mayo tag, mahuman na eh. Sa di pang baro si Ellen siyang ilingkuran. Uy, may barog. May barog na siya. Ellen! Shh, shh. Nga na, Leo. Tanawa rin oh. Unsa man na? Dool din ako aron magkakita kag unsa. Ay, dili ko. Kaingon si mama nako, dili ko paduulon og lalaki. Unsa kay nga naman? Ambot. Ay, nahibaw na ko. Daga ka na sa. Gidugo na ka sa. Gidugo na kay Lisa. Lain nang niliyo. Sumbuti kag mama, ha? Unsa nga naman? Imo makagisong mo. Maawa man ko. Uy. Leo, ayro ko nagbugal-bugal ang akong anak? Nang di man bugal-bugal ako kang Ellen. Nahibaw ra ba ko? Naibog ka ni Ellen? Unsa? May nakasulti nako nga naibog kang Ellen. Oh? Ay, good taon, Leo. Dako kay mo gintang sa edad sa akong anak. Uy, 14 anyos pa na, samtang ikaw 26 anyos na. Ay, good pag binuang sa akong anak, Leo, ha? Haka sa di mo video ni eh. Isultihan mo yung mama ni Ellen nga. Naibog ko siyang anak. Unsa? Sa? Taon, hukum sultihan na tao sinahangilin, Baliw, eh. Oo, niya ka na nahibaw man siya. Nga naibog kong Ellen. Aba, nalimot kang doon na kay sulti ang lain, nga naibog kang Ilin, bay. Nya, mao na isulti mamang Ilin. Kinsa man? Kinsa man? Wako ba sa'yo doon, kinsa? Ako! Pa! Ay, balabuga. Kinsultis mamang Ilin pa? Oo, ako. Aron makabantay ang minahan ni Ellen. Kay luyo niya iyang anak kung badakong imong panguyaban. Ay, lamian mo. Papa, belaya sa di mo pa, oy! Naligo sa puso si Ellen. Nga naman ko, eh? In love mo ko niya. Magwag na ni Ellen, pero siya may kipitik sa kong kasing-kasing. What? Oy! Nagawa ni Obedyo ni, oy! Kay bawa ko. Si Ilin sa di mong tanaw niyang ligo. Pidas. Badyo ni, bay. Naigugma kong Ilin, bay. Agay! Mamalag masuko na ko iya, mama. Ako panguyaban si Ilin. Paminaw, bay, paminaw. Ay, pusa taon. Pagpupo taon ang dinghod ka bunga, bay. Kaya pud pa na. Wata nagbubungaan si Ilin. Naruway sabit ba, kuya? Kaya ba, priso ka na, bay, Leo? Uy. Naipit yung kuba. Paigod na sa kunin patangan si Ilin. Ilin! Nailiyo. Ganahan kag chocolates? Wow! Ganahan ka? Imo na niyo. Tinuod. Ay, thank you, Nailiyo. Din makaan ng chocolates, Ellen. Mukaan ka to niya? Gay ko, bi. Imo ning asa, oh. Lamig kay to niya. Kaon, ana. Alam ni, tinuoday. Din ka palit, ani. Hinatag man na. Sa minagatagan, eh? Si Nailiyo. Unsa? Gitagan kag chocolates ni Leo? Oh, nga na di ay to niya? Naibog manas na Leo ni mo. Uyab na mo? Dili, oy. Unatagan na di ay kag chocolates, uyab na di ay na. Ay, sugsugta ha. Kay, murara na siya ni mo, kuya. Lin, ako'y sugta ha, kay naibog na sa kunin mo. Di ko ni mo to niya, oy. Parehas naman tang babae. Nga naman dahil kong parehas tang mga babae. Babae kong barog, pero laki mo kong pamati. Ako'y sugta. Sugta di ka, ngo. Makamanguyab na ako. Karon di ay,
Sugta ko ha. Sige na ba? Hindi, kalain ni mo to niya, uy. Baliw! Magbantay! Tura sa iyo, sige bay! Ayaw paggawas, ha? Nga na di Iron Ma. Na ay kawatang nasakpan nga nangawat og manok. Ug ang mga manok dili ang gitawat. Ug diliyog ang kawatang nagsumbagay. Magbantay, bay! Hala, naunsa na ron? Bay! Tama mga silingan! Idugkap sa kawatas, bay Leo! Wala ma, Sinoy Leo ko no. Idungkapan ko no sa kawatan. Ato na ko, Sinoy Leo, maha. Salamat, Ilin, ha. Nibanday ka na ko sa ospital. Naluoy mong kunin mo, Noy. Salamat, ha. Ugma, may mo na ko mugawas. Noy, nagluto si Mama og lat ang baka. Gidadanta ka. Salamat, ha, Ilin. Dungani ko kaon, di. Magsawa ta. Sige, Noy. Wa pa man sa kunik kaon, Noy. Nabusog ka, Noy Leo? Busog kayo. Salamat mo, ha, Ilin. Ilin. Noy. I love you. Noy Leo. Okay ko si mga bil, ha. Okay ka, day? Ayoko. Okay, Ramayan. Matangging na, Ilin. Matapa ko ko. Marade kang ice cream. Ilin, love kita ka. Skang po ang nga yun, bay Leo. Kikayon yun, kanang takura. Patay kang ilina ka. Yahaya, bata agilatan sa kanahana. Nga no, bitaw katanaton kang bakang bay Leo. Latan po rin doon kas kumigo. Aray! Sorry, sobrang ako. Di na gid ko virgin. Kaduha pag yun. Aduh, di ay. Ako sa ragani. Dede ko ni mo usban. Nang, pasilo ako nang. Ma, ayog sa paa si Manoy Leo. Manoy! Manoy Taroy! Nang, ay pag binastos nang. Sus! Naun sa kabentan, Leo! Linghot pa taon ka ng akong anak. Uy! Naigog ba kong Ilin nang. Ako po't ma, nahigugma ko ni Manoy Leo. Nang ay kabala ka. Inikabot og ni si Otso na Ilin. Magpagkasalmi. Ako to ba nang kisaan nang. Sa pagkakaroon, mag-live-in na misi mong anak, ha? Ha? Wala ko'y mahimo! Sus! Nindot ni mo putla sa mong kinatao, oy! Maugiputlo ni mo. Kang Ilin naman ni. Wala kay problema. Ilin, okay na. Isugot na sa mama ni mo nga. Mag-live-in ta doha. Wala kay problema kay. Ilin, I love you. Daplin. Love you too, Manoy Leo. Daplin. Nalaman ko na naubos ng mga sardinas ko. Di sana'y umutang ako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Daling, ginaingon, kung ang bana dili makahatag og sakto lawas ng makalipay sa iyang asawa, sigurado gyud nga ang asawa matintal sa pagpangita o kalipay ngadto sa laing lalaki. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Bay kay nahaduaw ka din, he, Daling. Tagsaramang kang masuroy din hisbayo, eh. Hibaw ka na ma, doon na tayo gamay nga anak. Ay, ma, di adi ko kay mangayok og dahon sa tangad sa imong garden. Oh, sige, uy, pagkuha lang dito. Asa magsabaw kag karnes manok? O niya imong tangran, ha? Nadi, ma, uy, kuan mo, maglaga kog dahon sa tangad. Ara kong ipainom ni Kulas kay tambal man kuno ang tangad sa high blood. Taas nagdugos Kulas. Oo, ma, uy, grabe. Di ko gusto nga atakihon siya simbako, palayo lang in town. Kay kung atakihon siya simbako, wa nagi-ayo. Kay mutikuko naman ang iyaha, ma. Oo, mao gyud. Atakihon guys high blood ang laki. O niya, maggrabihan. Aw, tikok gyud ang ilaha. Modumoy na lang na, murag manok giatay.
Mabito na yung aning papa ni mo pag-atake. Ang iya, moram ko giapay. Boy, sa ma, di ko gusto nga atakihon si Kulas. Di ko gusto nga butiko ko ang iya. Gabi na! Uy, Nangaya sa inyo sa dalingan? unyot man rin na nawag na ako ng ngita ni Moleng. Ngano? Ay, nyat! Dias daling sa taas! Nga naman! Ayang ba na skulas, gitaki sa iblan? Sa ospital taon sa atong mga silingan? Uy, Santissima! Hala, ginoo ko si Kulas. Dida ko doon sa ospital kag giatake sa high blood mo. Gidangat! Huwag ka makasugod og lagas daw sa tangad! Yataki na bala mo! Salamat taon dahil kayo ako makanuhan. Pati-gati ko mga gabi. Oo, tao niya. Magpasalamat kita sa Ginoo nga wa ka magkamuhal. Unya ka nang wa sa kunoy parte sa imong lawas na napituhan. Wa ka mainutil dong. Salamat intagas Ginoo. Salamat. Niya nagitaos taas bahay. May sabgani kay Yano ka nga makalakaw dong mo. Bitaw day. Huwag itaw mapitay. Huwag itaw mapalresar kining kong lawas. Ang uban, nga tikihon, di man makalakaw. Unya, kamot, magkawil-kawil na lang. Busa inom gyud unya pero migil na aga nga dahon sa tangad ha. Kay perti kuno na nga makapaayos high blood. Unya inom sa permig ahos ha. Uday. Kaling day. Tani mo eh. Bago kaligo no. Oo, syempre. Naan sa man. Kaya na nimo. Kay itukar pa ya kung gana sa sex do. Okay. Okay ha? Ito day. Okay naman kong kuday. Okay kay ko. Dali day, bi. Alas kama day, bi. Manghigda ta day. Tsukulalap ta day. Dali day. Ngagka ng imo day. Ano tayo? Ano. Tapi ka po kung imo eh. Ano ni imo? Luya talaga ni. Ako pamangkot ni ito ka sa hospital day. Ano mo tao? Sa dila na ko day. Pitus kikini nga dila na ko day. Kami mahal. Pero kami kita sa itong buha ang putos kikdungoy. Kulas. Amitay ko na say. Unsa? Di na mangisog ang kang kulas? Na, mangisog magod usahay mo, pero dali kay nga paw. Inig pangisog, dali-dali sa gitawag ko kuan. Pero na, paita. Di pa gani mahuman akong bana, wa na. Maabtanas pagkamatay sa iyaha. Awa, nag-ayo ng balita, anak. Ay, ma, si Unyot mo ba? Nanguyab na ako. Ha? Nga musugot ako nun siya, mahimuon na ako siyang kabit. Nga? Asa meron na mo, ha? Unsa daling? Ay, lamin alay kay ipaukay ning ako og lain eh. Kasi kulas, di na magipakahimo. Pero hinuon sad, in fairness niya, makamausad noon siya magamit sa iyang kamot o dila mo. Ay, lahi, ragyod tong original nga tuskig, day. Ako no, daling, di ko mabuhi anang dilag kamot ka, oy. Mangita yung kong original nga tuskig. Ado, si Unyat Traba, makikita gid ako sa gawas. Ako pa ka siya pakikitaan, naglipog gid ko maay as. Naita ba ng imo dong, di ko naman nagmaayo diha. May pamatay! Di lang ko day. Nga naman ko'y dila o kamot day. Alit day, higda day. Ay, kapoy na isumpol kay nagkamot og dila ni Muig. Day, Debbie. Gusto ko toskig katong original mo imudugkal sa akong ginawaan. Toskig, hindi lang ko. Nagadaay ko, nagadayo imo kulas. Bahala lang kung tatog na paralyze ang imong lawas pag-atake ni mo basta toskig ko tanang imo. Kaya mo na importante na ako. Tabla ra og patay ka na alang na kukulas kay di naman ka makahimo paglipay na ako. May pamatay, may pamatay. Similuya ko karon. Uy. Unsa?
ulag gid daling. Gisugo ko ni daw unyot nga makita og mag-awot lagi mo sa gawas. Kay ihatag ko niya ang kalipay nga wa mahatag ron sa imong bana. Uy, Dupoy, mahat ka kung kumakasas akong pagkaasawa, uy. Nga, ako lang inon si daw unyot nga balibad ka. Aw sige ato ko. Pasakod. Ayaw sa. Nagunauna pa ko diri, uy, kadiyot sa good. Pagdali mo sa disiya, uy. Pagdali diha, uy, kay may lakaw pa ko. Sige. Ingas unyot. Inga nga makita mi. Maligo sa ko kay ninimaw kong biot-biot. Ingas siya. Mag-abot pining lugara, ha? Tagi, ni mo dahil nung ikang ligo, ay. Ali dahil. Hindi kay hagkan ko na ni mo dahil. Lami, o nga dahil. Ali dahil. Nilukan na mo dahil. Sa pingagis dila dahil. Pagbudbud ang imo kulas, wala ka ako. Ay, asa man ka dahil? Mangita kog laki na tuskig og gahi. Pasaylo agit ko ha, di na nako maantos kulas. Lami na kay ika og gahi. Dahil. Uy. Ano akong gipangita? Kirig og gahi ko. Ay. Tuskig ina day. Ano daw? Kontak. Iyak ang tingin mo. Sa kadiyot sa. Di mo sa kong bulig. Okay ba? Amitay kudasai. Sana all. Amitay kudasai. Pagkita kong tagbawa at higayon na kang unyot, nakasa dyan ko sa kumbana. Sayad sa kumbana nga nagpa-jar-jar ko ni unyot, igot na lang itahan siya sa paghilak. May pamatay. Uy. Ug mao to mga listeners atong Palami ay Drama Compilation Part 21. Ug usbon ako pagpasalamat to shout out tanan ka comment sa tuwa. Labi na kang Ma'am Liquins ang first comment na to sa atong Part 80. Out kanimo dia Ma'am Liquins. Si Oscar Abedog, shout out nimo dia. Labi na sa imong pamilya, sa imong asawa ug sa imong mga barkada dia no. Advance happy birthday Oscar Abedog. Salamat kayo sa imuha no. Sa imong mga barkada da, shout out ya. Si Anuila, shout out nimo dia ma'am. Amping-amping dia sa Saudi ma'am, no? Lina Buna, shout out pod. Amanda Torres, shout out pod. Si Rumi Boy, shout out nimo dia Rumi Boy. Si Ma'am Marisa Hilwa, shout out ya ma'am. Amping-amping dia sa trabaho ma'am. Si Suset Palmiros, shout out nimo dia. Si Birna Siroy, shout out pod. Si Karen Baroy, shout out mo dia Karen Baroy. Si Vilma Amor, shout out pod mo dia. Music Lover Mix, shout out pod. Amping-amping dia kanunay Music Lover Mix. Judith Sakia, shout out niya. Nina Castro, shout out. Si Folgy Manito, shout out pod. Si Nilda Yekik, shout out diha ma'am. Jojo Buna, shout out. Si Mirna Urban, shout out pod. Arlene Berlin, shout out pod. Shout out mo dia Ma'am Berlin. Si Balbina Tafale, shout out dia. Amping-amping na sa Kuwait no. Si Brian Ortigal, shout out. Alfie Lucina, shout out pod. Karin Solip, shout out nimo dia Karin Solip. Helen Basil, shout out. Dayan Balir, shout out nimo dia. Edgar Falma, shout out pod. Si Great Lidra, shout out. Si Analysti, shout out ya. Joseph Bacaro, shout out. Si Ma'am Jean Bagaris, shout out nimo. Bika, shout out no. Ug mauto tanan ka comment sa ato ang Part 80 no. Appeal sa atong vlog sa Part 81. Usbo na ko mga listeners. Daghang kay salamat no. Ug akong ipahibaw wala pag comment sa ato kung gusto ma-appeal sa atong pag-vlog, comment lang mo para pod ma-shout out nato. O atang-atangi atong Part 82 mga listeners, maghinay-hinay na po tag-edit no para makabawi na po ta kay katong niaging adlaw adto ta ka-upload na to. O
Usbo na po listeners, daghang kay salamat.